Di madungog kita karon sa radyo, sa makita usab kita diha sa TV, ug usab sa atong social media account. Usa sa dili nako gayud nga makalimtan nga pagtulun-an tungod sa kasinatian nato sa pandemya sa COVID-19, mao kining pahibalo, kaning paghibalo kung unsa ang kanang gikinahanglan or knowing what is essential, and ug ang pagbalik ngadto sa mga butang nga maoy sukaranan sa kinabuhi, kun going back to the basic of things in life, kanang mga butang nga importante kay sa ato ang kinabuhi. Tungod kay atong COVID-19, daghan ka nato, we just realize nga daghan tag mga butang nga gipang gunitan, daghan tag mga butang nga gipang angkon. Unya sa dihang nag-quarantine, na-realize nato nga ang pinaka-importante di ay dili to apil. Daghan ani ilabi na ang pinaka-importante ang atong pamilya, ug usab nga importante, ang pinaka-importante nga butang mao ang pagbatunog pagkaon. So sa man kining mga gitawag nato nga essential ug basic sa atong kinabuhi. Kini kadtong mga butang nga maoy nagsustener sa ato ang pagkatao, nga naghimo kanatong posible nga mabuhi or kanang magginhawa, that makes our life possible, that we are kanang mga butang nga make us possible to exist. Mabitaw na nga, di ba, kadtong elementary sa pagtuon natay na encounter nga kining ginatawag nga hierarchy of needs, ng food, shelter, clothing. Mo man gud ni ang mga basic needs sa usa ka tawo nato, isip mga tawo. Unya, one time nayo sa ka page sa Facebook nga naa siya'y pangutana, ingon niya, what is in the 1950s that you want to return to or recover if you are given the chance? Sa kuno kanang butang ni adtong tuig 1950, 1960 nga buot nimong balikan or angkonon or balikan pag-usab kun hatagan og chance. Then while browsing ako sad na curious sad ko kung unsa ang mga tubag sa mga nag-comment didto. So while browsing, usa sa ako ang nabasahan didto maoy na ayming tubag nga nagkanayon. I want the price of food, of housing, of fuel, of way of life, simple living back. Kanang buot daw niya nga mabalik tong presyo sa pagkaon, kay numdum ko atong elementary ko mga 1995 ang kilo sa bugas kay naa sa 12 pesos ani adto. Unya ang presyo sa gasolina naala na sa mga 10 pesos. Nga na barato kaayo. Ang mga balay, ang mga yuta kani adto dinhi sa Mati, kung mapalit ka pila ka mga 100 square meter, pinakababaan na 250,000 na, pero kani adto pwede ra nimong ang pila ka hektarya, pwede ra nimong paliton og pila ka og usa ka pakiti nga sigarilyo. Kay numdum ko sa akong lolo kani adto gi nangayo ra daw siya kuan unsa ni usa ka botelya nga Mallorca. Imo ka nang yuta kutob sa imong makita. Nga na bitaw. In 1950s kanang mga barato kaayo ang mga butang, mga panaliton, mga pagkaon, mga simple kaayo ang kinabuhi. There's no complication. Dili ko masyado complicated ang way of life nato. So it is amazing. It is amazing that no matter how much progress have we achieved in terms of technology, science, knowledge, or kahibalo,
And our capacity to build tall buildings, mga taas kayo nga mga building, mga skyscraper, mga sakyanan, grabe ka high-tech na karon, ug daghan pa nga mga butang. And yet, we still are not satisfied. Nakapamalandong bata ni Ana. Nga bisan tuod ang atong panahon, grabe na ka high-tech. Grabe na ka progressive kung atong tanawon. Pero tanawon sad nato sa deep within our hearts. Marabag di manggihapon ta matagbaw. We are still not satisfied. We keep on longing for something, and that something is not something that we create or we build, but rather that is already there in the order or scheme of things and creation. This reminds me of that beautiful poem. Kanang pahinumdum na atong college pa ko nakahinumdum ko aning tula nga giuluhan, The Paradox of Our Time, associated to George Carlin, nga murag nag-describe bitaw siya mga kaisuunan sa kanang panghitabo bitaw sa ato ang kanang murag mo ni paradox, murag baliktad kaayo nga atong panahon. Nindot kayo siya nga ato ang nga pamalandungan. Matud niya ingon diri, the paradox of our time and history is that we have taller buildings but shorter tempers. Matagas daw kayo nga to ang mga building, pero ang ato ang pasensya, ang atong temperament, dali ra kay mga suko, nang gamay ra kay tagpasensya. Ingon pud, wider freeways, mga luag kaayo ang mga kadalanan, pero narrow ang mga viewpoints nato. Kuan kaayo kanang makitid kaayo nga tong panghuna-huna. We spend more but have less. Kusog kayong mo gasto pero way kwarta. Hindi ka tatog pangutang di ay. We buy more but enjoy less. Di ba? Tanawan ninyo yung mga kabinet. Dagan kaayo tag mga butang, nagipangpalit. Dagan ato, di na nato magamit. We are not enjoying them anymore. And yet, naa sila didto, nakatago, nakabinbin sa ato ang mga bodega. Sa next paragraph nagkanayon usab, we have bigger houses, smaller families. Dago kay mga balay, pero ang nagpuyo didto, gamay ra kaayo ang anak, usa lang, tagduha, o usahay dago kayo nga balay ang nagpuyo didto kay mga kuan na lang ang tigulang na nga mga ginikanan kay ang mga anak na narabaho na sa lain nga nasod, lain nga syudad. The paradox of our time. More conveniences but less time. We have more degrees. Dagan kayo tag mga degree nga nahuman. Pero have less common sense. Dagan kayo mga doctorate, licentiate, pero pangutanaha mahitungod sa kinaiya, tanawa ang ilahang kinaiya, way klaro nga relasyon sa Dios ug sa isig katawo. More knowledge but less judgment. More experts and yet more problems. More medicine but less wellness. Dagan kitag mga tambal karon, apil na ganin mga herbal. Dagan na kitag mga ipangbaligya nga mga tambal, pero nya kadi silang tanan nag-promise nga kun mo take ta ani mga ayo ta. Dagan kayo tag mga ipangbaligya nga mga tambal, mo tag mga pharmacy, daghan kayo tag mga sabon, usa ba mga medisina nga ipangbaligya, pero wala lagi gyapon mahulot ning mga sakit. We drink too much, smoke too much, spend too recklessly, laugh too little, drive too fast, get too angry, stay up too late, dugay kayong matulog, get up too tired, dugay matulog, pagmata, kapoy ng daan, read too little, kanang magbasa, di na naman nagabasa karon, watch TV too much, and pray too seldom.
Busy kay ta sa mga buluhaton, di makapahulay sa balay, dili ta mag-alingasa ta, nag-aalingasa, gusto na ay buhaton, busy kaayo ang tibuok adlaw, nya wala na tay panahon alang sa pag-ampo. We have multiplied our possessions, but reduced our values. Kaning sa Facebook bitaw, kaning na ako'y matag-browse na ako aning mga reels, kay na aning makita nimo nga nag-offer og mga sani kaning business, bisan gani kining Facebook kaning GCash, sige notify sa imuhang nga magkuan ka, mag-invest ka ani. Kanang there are promises mga gipangsulti sa ato nga gusto nimo nga mudato, invest ani, dali ra kay mudato, nanga scam bitaw, urot oy kwarta. So we talk too much, but love too seldom, and hate too often. Sige yaw-yaw, pero dili in terms sa pagigugmaay sa matag usa, dili permi, dili kanang way klarong relasyon, and then dali ra kayo tang kanang hatred bitaw sa matag usa. Apil na tong wala na kaila sa imuha, kanang dili po gaganahan sa imuha. Ana, we've learned how to make a living, but not a life. We have added years to life, not life to years. We've been all the way to the moon and back, but have trouble crossing the street to meet a new neighbor. So, nakadutag lain nga planeta, nakadutag buwan, gani si kisagay ng tag-iya sa kuan kanang Starlink nga na ay pwede kang mababayad aron kung gusto kang moadto sa outer space, bayad lang ka, mosakay ka sa iyahang sakyanan. And then so kana bitaw kanang sayon ra sa kayo sa atoa ang muadto sa lain nga planeta, pero dili man ganita katabok diha sa dalan aron makighimamat sa ato ang silingan. The paradox of our time. And then we conquered outer space, but not inner space. Makaadto ta sa lain nga planeta, pero dili man ganita mamalandong diha sa ato ang kaugalingon. Dili ta mamalandong kanang mahadlok ta nga mo journey into our inner space diha sa tong kasing-kasing. We have done larger things, but not better things. We've cleaned up the air. Gilimpyuhan kuno nato ang hangin. Nanatay mga air condition, but we have polluted our souls. We have conquered the atom, but not our prejudice. We write more, but learn less. We plan more, but accomplish less. We've learned to rush. Sige tag dali-dali, but not to wait. Kabalutang unsaon pagdali-dali, pero dili ta kahibalong maghulat. We build more computers to hold more information, to produce more copies than ever, but we communicate less and less. These are the times of fast foods and slow digestion. Dagan kay mga Jollibee, McDo, sa pa mga KFC, kanang mga pagkaon bitaw nga dali ra kayo tang pila ka minuto lang luto na, initan lang nimo, pwede na nimong kaunon, pero slow digestion. Munang dagan sa tuang nang dako ang mga tiyan. Nanambuksad. Big men, daghan kayo tag mga dagko nga mga tao karon, pero gagmay ug buot. Big men, but small character. Steep prophets. Kanang lalom kaayo ang kuan unsa ni kanang steep prophets, kanang daghan kayo kita. Daghan kayo tag income, pero babaw kaayo ang ato ang relasyon sa matag usa. These are the days of two incomes, but more divorce. Dako kayo kita, pero
daghan sad ang nagabulag. Fancier houses, mga nindot kayo nga mga balay, apan mga broken homes. Fancier houses, but broken homes. These are the days of quick trips, disposable diapers, throwaway morality, one-night stands, overweight bodies, and pills that do everything from cheer to quiet and to kill. It is a time when there is much in the show window and nothing in the stock room. A time when technology can bring this letter to you, and a time when you can choose either to share this insight or just hit delete. Nabitang na kay mensahe kaniadto itelegrama nimo, isulat pa nimo, pakaputson pa nimo og sobre nindot kaayon ipadala nimo. Karon usa lang ka text abot na, pero pwede kang, ang tendency is pwede kang i-delete, sin zone lang, or i-block pa ka. Remember, spend some time with your loved ones because they are not going to be around forever. Remember, say a kind word to someone who looks up to you in awe because that little person soon will grow up and leave your side. Remember to give a warm hug to the one next to you because that is the only treasure that you can give with your heart and it doesn't cost a cent. Kanabitang pabati nimo ang imuhang pagigugma sa imuhang pamilya, sa imuhang mga anak, sa imuhang ginikanan, sa imuhang mga igsuon, sa imuhang mga higala. Kanang bation sa imuhang isig katawo, sa imong minahal sa kinambuhi nga gihigugma nimo siya. Butang kini nga dili nimo kinahanglan bayaran. Apan dako kayo kinig nahimo nga epekto sa pagkatawo sa usa ka tawo. Remember to say I love you to your partner and your loved ones. But most of all mean it. Kung nakaisulti, kung ningon ka I love you, you should mean it. To speak, give time to share the precious thoughts in your mind. So, the paradox of our time, murabag gipa kuan sa ato ang in spite of bisan kuno high-tech kaayo, advanced na kayo tong panahon karon, pero ang basic need bitaw sa tao nagpabilin sukad kaniadto hangtod karon, wala kini na usab. So what we need, dear brothers and sisters, are not great and marvelous man-made creations, but the simple basic things like love, care, forgiveness, peace, kindness, and charity. Kanang advanced kayo ta, pero di ba during sa COVID-19, kanang tungod kay gi-quarantine ta, tungod kay dili ta pwedeng mag face to face na atay Google. So naga-meeting bisan ng layo maka-appeal. Pero I think most will agree with me nga lahi ra gyud ang face to face nga meeting. Lahi ra gyud nang dili ka mag-worry kung naay signal lang ng wifi. Lahi ra gyud nang katapad nimo kanang kauban nimo sa meeting, katapad nimo nga magkataw-anay mo, magdungganay mo. Lahi ra gyud. Lahi ra gyud ang panginahanglan sa tao. Lahi ra gyud kanang walay na involve nga teknolohiya nga nahimong bridge nato. So therein lies our friend satisfaction. So unta na taganiha. So ngano man nga dili gayud ta matagbaw. Tungod kay ang katagbawan sa ato ang kinabuhi, dili wala diha sa mga butang nga atong gipangbuhat. Kun dili diha sa butang, diha sa mga binuhat sa Dios. Therein lies that which we are longing for. It is in the heart, it is in God, the most essential and the most basic
necessity in life. Unsa di ay ang pinaka-basic and pinaka-most essential nga butang sa ato ang nga kabahin sa ato ang pagkatao, dili butang kundi kaning ato ang kasing-kasing unsay naa sulod dinhi, kung gugma kini kaayo, pagpasaylo, pag-atiman, kanang pagkabuutan, pagkamahigugmaon, labaw sa tanan ang Dios nga anaa diha, kana siya ang most essential and most basic necessity in life, without which kung wala kini sila, bisan kun imuha ikaw pa'y manag-iya sa tibuok kalibutan, kawang lamang gihapon kining tanan. Going back to the most basic and most essential, I believe, so nagtuo ko nga I believe this too is a timeless message of the Lenten season. Nganong gisgutan man nato, nganong man nga Father nagisguta aning most basic and essential nga butang sa ato ang kinabuhi, although dili siya butang. So tungod kay karon nga Biyernes is the first Friday of the entire Lenten season. Unsa man dayang mensahe, unsa man dayon ning Kwaresma, of course ginabalik-balik nato ni siya. Kano natong ang mensahe mahitungod sa Lenten season, we keep on repeating it every day, every year sa matag panahon sa Kwaresma. Ug unsa di ang mensahe? Kani balikan nato kung unsa di pinaka-importante sa kinabuhi nato. Kay usahay man good throughout the year makalimot ta sa Ginoo, makalimot ta sa pagtakod sa matag usa, sa pagigugmaay, sa pagpasayloay. Kani these are the things that can change the world. Ug kung tanaw nato kanong naay kagubot sa ato ang katilingban, nganong usahay na ay mga krimen, because we lack love, we lack care, wala tay respeto sa matag usa, kanang nawala kini, nakalimot kita nga mga binuhat kita sa Ginoo, mga anak kita sa Dios, nga tungod niini kinahanglan nga mubalik kita ngadto kaniya. Ug mao kini ang mensahe nga ginapaabot kanato sa panahon sa Kwaresma. Balikan nato ug sayron pagbalik unsa di ay ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi sa katawo. Sa laktod nga pagkasulti, mupanaw kita nining panahon sa Kwaresma, mupanaw kita padulong sa atong kinahiladman aron mailhan pag-usab kinsa di ay ta. So tungod usahay sa kabisi, tungod sa kadaghan nga mga butang atong giuna-una, usahay malumos kita sa atong panginahanglan and we lost along the way. Makalimot ta nga kanang mga tao pa di ay ta. Mga tao di ay ta. Nakalimot ta niya tungod na nalumos kita sa atong mga panginahanglan, na murabag na napildi kita sa atong mga needs. And then kanang mawala na nga ato ang sense of being human. Ug diha sa maong panaw nga atong mahibal-an ug makaplagan pag-usab ang atong matuod nga pagkatao. So this is the Lenten season is an opportunity for us to go to basic, to continue in our journey, and then through that journey, kung nining 40 ka adlaw sa Kwaresma nga matinud-anon kita nga namalandong sa niining sa mga mensahe sa Ginoo kanato niining tuig 2023, kanabang in that journey niya nga panaw nga hinay-hinay nga ato ang mahibal-an ug makaplagan pag-usab ang atong matuod nga pagkatao diha sa atong kusog ug kahuyang. Kay naman tayo strength, naapod tayo weakness. Ama na, mubitaw na ang ingon nga kanang maglikay kita sa paghukom sa atong isig katao tungod kay ang matugo sa kanato namang goy weakness, naasad ta mga strength. So gikan dinhi we can be meeting face to face the following. Kung malandong ta, kung elho nato atong pagkatao, kung tinud-o nato ang pagmamalandong nining panahon sa Kwaresma,
niana nga pagpamalandong, niana nga panaw, nga 40 ka tuig, nga symbolizing the 40 years nga journey sa mga katawhan sa Dios dito sa Israel, nga gipurify sila sa Ginoo. Kita usab nining 40 diyas nga sa Kwarisma, kanabitang ma-purify usab ang ato ang pagkatao. And then in that journey, we will know, ma-discover nato kining mga butanga, temptation, mga tentasyon bitaw nato. Unsa mining kanang tentasyon nga nagabalik-balik sa ato nga usahay madala kita niini nga magbuhat kita og daotan, because temptation ay, ang mga tentasyon naa man sa atong kinabuhi. Depende lang nasa ato akon mubigay ta ani. Temptation kaning panginahanglan sa pagsugid sa atong mga sala or confession. Amot kano sa ba ang inyong last nga panahon nga nangumpisal mo? Kaning kanunay nga pagkamabinantayon, vigilance, ug ang saad sa Dios alang kanato. Diba? Ingon ako ganiha, naatay strength, naatay weakness. So, kaning mga tentasyon, kining confession, kining vigilance, pero sa side nga part ani, naapod tay strength. Nga nasad ang mensahe sa Ginoo kanato, pagpahinomdom kanato may tungod sa itong mga sala, and then, after reminding us, ginasad niya nga, I am ready to love you. Andam ko mo pasaylo sa imuha. So, temptation, confession, vigilance, and God's promises. O kini mao ang tema sa ato ang pamalandong karon niining una nga Biyernes sa panahon sa Kwarisma. Muhunong usa kita alang sa niini nga kanta nga giuluhan nga Who Am I, nga very nindot kayang mensahe niini. Welcome back sa ato ang recollection. So sugdan nato kini ikaduha nga part alang sa pinagi sa pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mahitungod kini sa pagtental kang Jesus. Filled with the Holy Spirit, Jesus returned to the Jordan and was led by the Spirit into the desert for 40 days to be tempted by the devil. He ate nothing during those days, and when they were over, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Jesus answered him, "It is written, one does not live by bread alone." Then he took him up and showed him all the kingdoms of the world in a single instant. The devil said to him, "I shall give to you all this power and their glory, for it has been handed over to me, and I may give it to whomever I wish. All this will be yours if you worship me." Jesus said to him in reply, "It is written, you shall worship the Lord your God, and him alone you shall see." Then he led him to Jerusalem, made him stand on the parapet of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself from here, for it is written, He will command His angels concerning you to guard you, and with their hands they will support you, lest you dash your foot against a stone." Jesus said to him in reply, "It also says, you shall not put the Lord your God to the test." When the devil had finished every temptation, he departed from him for a time. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. So, ang atong gibasa karon gikan sa Ebanghelyo, part sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 13, nga naghisgot mahitungod sa pagtintal kang Jesus. I was just fortunate enough to be able to be given the opportunity
nga makabisita sa Holy Land niadtong Oktubre. So kaning Temptation Mountain na nabisitahan namon ni usa sa mga lugar nga amo ang naadtuan, o kining Temptation Mountain na nidapit sa Jericho. So nga tanan facing sa entire city and entire place, kining Temptation Mountain. So ingon ako ganiha kun mopailawom bitaw ta, kung mopailawom kita niining panaw padulong sa sulod sa atong pagkatao nining panahon sa Kwaresma, makaplagan nato kung unsa gayud kita diha sa atong mga kusog, in our strength, and also in our kahuyang, diha sa ato ang mga weakness. And obviously, one of our struggle in life is how to resist temptations. Di ba? Ang tanan man gud ta makasinati og mga pagsulay kaning mga tentasyon sa kinabuhi in many forms and different phases. Ug kini ang struggle nato. Sa atong ebanghelyo andong nato karon, nga bisan gani ang atong Ginoo gisulayan sad, gitintal usab sa yawa. So the truth is, temptations are there and we do not have to deny it. So namanggoy uban nga murabag kanang i-deny nila kaning mga kaning presensya nga mga butang. So we don't have to deny it. What we can do is like what Jesus did, to resist it. Kanang likayan siya. Kanang pakigbatukan siya. Dili nga mo engage ka sa iyaha, kundi kanang mo resist ka sa iyaha, makigbato ka sa iyaha nga labanan nimo siya. Sa unsa nga paagi? Unsa gani ang disiplina kaning gitawag nga discipline of Lent, diba? Fasting, prayer, fasting, and almsgiving. Mao na ang paagi. Unsaon nato pagsukol sa mga tentasyon, kay basically manggod mga ka-spirit, tanan nga mga klase sa tentasyon nga ato ang nasinatian, mga kaigsuonan, tanan nga mga na sinati nato nga mga pagsulay, masamarize aning tulo ka tentasyon nga kitintal nga to ang Kristo. Kanang food, poverty, power, glory. Poverty, di ba? Isa may kanang halimbawa dito sa gi-explain sa amo sa tourist guide nga kanang ang Jericho manggod nga area, kanang part ni sa kanang usa na nga valley nga diha manggod diha nga part nga manubo ang mga kanang lamig gani kay nga pagkaon, ang tamis, kalimot ko sa pangalan niya. Kanang murabag diha siya ang kanang area ang nagaproduce ani, unya siya ang nagasupply sa entire Middle East sa mga niana nga product. So kanang ang pagkaon manggod, bisan usa lang kabo kay muhang makaon ana niya, kay enough na nga makasupply sa imuha nga sa tibuok adlaw, usa lang kabo. So nga the temptation to Jesus, ang tentasyon to kaniya mao ang kanang food or poverty, pagkaon, unya gahom, di ba? Gingnan siya sa yawa nga luhod simbaha ko, ihatag nako sa imuha ang tibuok gingharian, ang gahum-an. And then katusad paambakon ni katulo, paambakon siya didto sa gikan sa tuktok sa templo, unya moambak ito sa ubos, unya sulayan kung luwason ba siya sa mga anghel sa Ginoo. The temptation to become famous. Diba? Familiar kayo na sa ato kaning poverty. So munang ang uban magbuhat og mga kanang mangurakot, ang uban mangawat, mangilad, mang-scam, aron nga naay pangita at the expense of other people in a dishonest way.
Kana. And then, ang uban, sila hang gahum, kunahan na sila sa power, kanang dali na kayo sila sa manipulate. Very tempting kaayo kining gahum. And then kani become famous. Dagan sa ato ang gusto nga mahimong artista. Munang buhaton ang bisan unsa, bisan pagpakaulaw. Vlog, ang uban maghubo na lang, kanang magpakaulaw, aron lang ang musikat, aron nga daghan ang mga likers nila, daghan ng followers at the expense of their soul. Kana man na nga mga kuan, kanang tanan nga mga pagsulay o mga tentasyon nga ato na sinatian nga nagasulay sa atong pagkatao that test our person, our faith, masamarize din nga mga butang, getting famous, getting powerful, makaangat sa kinabuhi. Bisan kita nga mga nangalagad sa simbahan, kasi natin sa usahay ni ani. Lektor ka. Sahay naning uban nga sa schedule nila di mo sipot. Pero pag fiesta, mag-una-una kay gusto nila nga sila ang mubasa. Aron ingnon. Dagan nga mga sampol ni ana. Nga nagpasabot nga we are not even excused. Kitang nagalagad sa simbahan. So, how can we resist this temptation? Through prayer, through fasting, and almsgiving. That is why we are told that Lent is a time of preparation, waiting, and penitence. Pagpangandam, paghulat, o pagpenitensya. Sakripisyo. Like all aspects of the Christian life, this time of year, kini nga panahon nining tuiga, sa matag tuig, hinges, or kanang hinge bitaw, kanang nakay, kanang pultahan, kanang bisagra, hinge, kanang diha nakasangit ang pultahan nga mo kini naggunit sa pultahan nga dili matumba o dili ka matumbahan. Kining tuiga mga kaigsuonan, dinhi naka kanang ang ato ang pagka kining like all aspects of Christian life, this time of the year hinges upon the death and resurrection of Christ. Nganong di ay ning Kwaresma, nganong gibuhat man nato kini? Tungod kay mamalandong kita na usab mahitungod sa kamatayon ug paggabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nga dinhi sa iyahang kamatayon ug paggabanhaw, nga dinhi naka-hinge, nakasangit mo kini naggunit sa ato ang pagkatao. Sa ato ang mo kini ang nagluwas kanato gikan sa kadautan, gikan sa mga sa pagpakasala ug gikan sa kalaglagan. Sa ato ang kalag o sa atong pagkatao, we are always anchored on the mystery of the death and the resurrection of Christ. The 5 weeks of Lent leading up to Holy Week make for an appropriate time to reflect upon our lives. Malandong ta balik sa ato ang kinabuhi. May tungod sa atong mga struggle, atong mga pagsulay, kining ato ang mga goals, kining ato ang mga damgo sa kinabuhi, nga hastang daghana naman nato hinahulot. Kumusta naman ang ato ang mga plano? Kumusta naman katong January na atay mga New Year's resolution? Kumusta naman to? Tanawon daw nato, asa na naman ta? Ang hapit na magtunga-tunga sa tuig, na abay na buhat. In our prayers, prayer for peace, prayer for kanang prosperity na atong kinabuhi unta. In light of Christ's life, death, and resurrection, it is always connected and hinged to Christ because He is our model. In Jesus, we can learn how to deal with temptations. Kung saan niya pagbuhat, He looked at it face to face and resist it outrightly. The first week, we are looking at the themes of temptation and confession. The reading concerns Christ's time in the wilderness
and his steadfastness and faith in the most difficult of circumstances. The passage also, however, highlights Christ's humanity and therefore his knowability and relatability. Kanang kay tungod kay sa Kristo, dili lamang Dios kundi hingpit usab nga tao, mao na nga makarelate kita sa ato ang pagkatawhanon, makarelate kita siya usab nakipag-relate sa ato ang mga kasinatian. Munang makarelate kita sa iyahang kasinatian usab, ug siya usab nakig-relate sa ato ang kasinatian. As he struggled with very real, very human temptations. At the outset of the season of Lent, it can be helpful to focus on Christ's trials and temptations, so that Christ's historical life on earth is the central inspiration for the time of preparation ahead. Kanang ang kasinatian sa atong Ginoong Jesucristo maoy maghatag kanato og kanang positive outlook nga makasurvive yun ta, nga makaya nato ang mga pagsulay sa kinabuhi. Sama, mabuhat nato kini kung atong sundon siya ug buhaton ang iyahang example kanato. Confession, kun pagdawat ug pagsugid sa atong mga sala. There's one thing that most people are really good at. Like kaning kung naay usa ka butang nga kitang tanan nga mga tao maayo kaayo niini, unsa man kini bitawng mag-deny ta. Denial of our mistakes. Kanang dili kayo taanad nga moangkon sa atong mga sayop. O ganahan kaayo tang magtago-tago. Unya kon masakpan baya ta, mga suko dayon ta. The Lord Jesus established the sacrament of reconciliation, kining kumpisal for us to go for confession and for us to be reconciled. Ba, natay kumpisalan. Anong tanong ko ganyan sa inyo ha? Ambot kanon sa inyo hang pinakauwahi nga nang umpisal mo sa inyong mga sala. Bantayan nato kana. Di man ko mangumpisal, gamay raman tong akong sala nga ako ang gibuhat. Sure ka. Parehas gud anang walay toothbrush. Baka nang mukaon ka unya dili ka mang toothbrush. Ugma na ko mang toothbrush. Nang pagkauman ugma kalimot, ugma na sad hangtod nga nagpundok, nahimo nang nagdikit na ang imuhang mga musitawag ana, hangtod nga nahilo na imuhang ngipon, hangtod nga lisod na kinitanggalon. Nga nasad baya ang ato ang sala. Unang naatay sakramento sa kumpisal aron nga every time we remember nga naka-realize ta nga ako'y nabuhat nga sayop, nakapangatik ko sa akong asawa, sa ako ang bana, sa negosyo, nakapangilad ko, or nakapangawat ko. Unsa ba nga mga kuan? Go to confession, ask for forgiveness, and promise to make a change. We have to keep on going to confession. Balik-balik kita ni ana. Kitang mga Katoliko, require kita nga at least once a year mangumpisal ta. Because we are not perfect. Ug nanginahanglan kitag panalangin. Unsaon pagsulod sa panalangin kanato sa grasya sa Dios kun dili kita abli sa iyaha. Kung sige tatag buhat og dili maayo, unya wala man lang tay pagbasol niini. The Lord Jesus established the sacrament of reconciliation for us to go for confession and for us to be reconciled. Bisan kun kita gipapasaylo na sa atong mga sala sa dihang gibunyagan kita, take note, bisan kun gipapasaylo na kita sa atong mga sala sa dihang gibunyagan kita, alang sa mga sincero nga miduol aron mangayog pasaylo, nakadawat sila sa kapasayloan ug labaw sa tanan, nakadawat sila sa kalinaw sa kasing-kasing.
this is actually the first benefit of going to confession. We are cleansed, nahawasan, nahugasan kita sa ato ang mga guilt feeling. Pagkumpisal nato, Father, forgive me for I have sins. Sa ilo ako, Padre, kaya ako nakasala. Ako mga sala, mao kini. Nakapangawat ko, nakapangilad ko. And then, ang pari sad, through the ministry of the church, dili siya mupasaylo sa ngalan sa simbahan, sa ngalan sa grasya sa Dios, mupasaylo kanimo. Dili siya kay tao raman sad siya. Sa ngalan sa simbahan, sa ngalan sa Dios, mupasaylo kanimo. Depende usab sa magnitude sa imuhang sayop. And then, naasay pagmaymay kanimo. And then, paningkamutan nimo nga kini imuhang buhaton. And then, musunod diha ang absolution. So, naigingon si Joseph Ratzinger, Cardinal Joseph Ratzinger, or kanhing Santo Papa Benedict XVI, may he rest in peace, mahitungod sa kabililhon o kapanginahanglanon sa kumpisal isip sakramento sa kapasayloan. Matod niya, baptism or bunyag was the great sacrament of forgiveness. The moment when a visible transformation took place. Kung gibunyagan bitaw ta mga kaigsuonan, nahugasan kita sa ato ang mga sala. Basically, kining sala nga panulundon or kining original sin na limpyuhan kita ani, na wala kini kanato tanan nga mga sayop, mga sala, nahugasan kita ug nahimo kita nga mga Kristiyanos sumusunod ni Kristo. Only gradually, according to Benedict XVI or Ratzinger, only gradually through painful experience did people come to see that even the baptized Christians needs forgiveness. Nabunyagan naman tano, nahugasan naman tano sa ato ang mga sala tungod sa bunyag. Pero na-realize nato nga, nakasala naman sad ko. Gibuhat naman sad ko. Alangan bunyagan na sad ka. Di naman pwede. Kay kausa naman taga bunyagan. Diha na mosulod ang sakramento sa kumpisal. No. Wise kaayo ang Ginoo ba? Kanang na-realize ninyo, grabe ka siyempre Ginoo man gyud siya, pero nahibalo man gyud siya nga kita from time to time kasayop. Man naman tagibunyagan. And then baptism, kausa naman na siya mapulak. Buhaton. Una, nga natay kumpisal. There's a sacrament of confession. Gibilin sa Ginoo ngadto sa mga apostoles, ang inyuhang pasayloon dinhi sa kalibutan, papasayloon usab dito sa langit. Ang dili ninyo pasayloon dinhi, isa do pasayloon didto. Kung wala kay kumpisal, kung wala kay pari. If you have no sacrament of reconciliation, how can you make sure na mahilangit ka? Or how can you purify yourself? Munang blessed kayo kita mga kaigsuonan nga we have this sacrament of reconciliation. Confession will always be beneficial for the penitent since it can only be done in humility. Kung pisal, sa mga makasala man sa dang pari, kumpiyansa ka, paagi na sa yawa, nga tintalon ka nga, ayarag pamumpisal anak, tuumang ka anak, gikuha ang imuhang humility. Munang, dili mangumpisal, kay di ta mo dawat sa itong mga sayop, di ta mo paubos tong kaugalingon, munang walay kausaban sa ato ang kinabuhi. And it is by accepting our mistake, accepting admonition, that we can receive God's forgiveness. Matod pa sa CCC, number 1484, individual, integral confession and absolution remain the only ordinary way for the faithful to reconcile themselves to God and the Church. Sa diha mangumpisal kita mga kaigsuonan, na-reconcile kita ngadto sa Dios ug na-reconcile usab kita ngadto sa simbahan. Diya sa katilingban. Kanang nagbuhat bitaw tag sala, bisan kung ikaw lang nahibalo ni ana, you are
excluding yourself from that community. Kay ang sala man good, mao kini magpahimulag ka nato sa matag usa. Manang bisan kung ikaw lang ang nahibalo, nga nakay lain, nga nakay sala. Hinay-hinay, maguba ang inyong relasyon sa pamilya, sa katilingban. Mugawas ba gyud na sa ato ang pagpakig sa atong pagpakig himamat sa matag usa. That is why we need to have confession. Aron kay kanang sa pagpakasala man gud nato nawala ang grasya sa atoa. So if we want to, kung gusto natong mahibalik kining grasya kanato sa Dios, kinahanglan mangumpisal ta mga tagpasaylo. Vigilance. Lenten season is a season that invites us to be vigilant of our tendencies, kanang usa man din ang pangandaman nato kanang magmahimantayon, magmabinantayon kita. Let us be vigilant of our tendencies that somehow leads us to commit sins. We can't be more particular, and yet we are reminded of the things that usually leads us away from God. Bantayan kuno nato unsa ning mga butang o kinaiya nato nga usahay maoy naghimo kanatong mahilayo sa Dios. These are what is implied in the invitation for us to do fasting, prayer, and almsgiving. Unsa di ay ni? Gamay ra ni nga mga butang, pero kung di nato bantayan, mo ni ang magsulod, maghimo kanato, magdala kanato pahilayo sa Dios. Kunang mo ni ang gi-imply sa invitation sa ato sa pagpuasa, pagampo, ug kanang pagkawang gawa, fasting. Unsa may gi-imply ani? So fasting kining pagpuasa is not about taking diet. Nay uban nga makamamayat gyud ko ron kay magpuasa man ko. So, it's not about taking diet. Its purpose is not to make our body sexy. This intention is if ang imuhang purpose sa fasting unang uban mag-intermittent sa bada nga diet, dili mo kaon sa panihapon aron nga mo sexy sila, that intention is still self-serving. Instead, fasting is taking away from our usual consumption in order to have to set aside for other people for almsgiving. Mo din ang mga kaisuunan ang tumong nganong magpuasa ta. Di ba magpuasa ka? Aron kuno nga aron naa kay ma-set aside alang sa imuhang aron nga naa kay kapaambit sa uban, di ba? Karon kusog kay kang mukaon, pili mong matag-adlaw, pila man matagkaon nimo, pila man imong mahurot. Pila ka cup na pulo, cup, 5 lang sa nimo karon. Karon 5 lang sa nimo karon. Kanang 5 dili nimo nga taguan, kun dili i-set aside nimo kini siya aron na kay ikapaambit mabuhat for almsgiving. Diba? Dili nga taguan nimo karon and then pagkahuman pag unya kuan kanang balikon nimo ugma kay okay na mo buhab-hab ugma wala ra gihapon. So here we can see that prayer, fasting, almsgiving, being the disciplines of Lent are interwoven and interconnected. We pray to have a deeper connection with God. Anong magampo man ta? Aron nga malig-on ang ato ang pagigugma sa Dios. And then but the prayer leads us to self-denial. Kining pag-ampo di lamang nga diha sa kanang magyaw-yaw lang ta or mapalig-on ang atong relasyon mag-ampo sa Ginoo, kundi kini usab magdala ka nato ngadto sa pagkahikalimot sa ato ang kaugalingon or self-denial. If you want God to live in us, in our lives, in our hearts, we have to give space for Him, which means there has to be self-emptying and self-denial on our part, which again leads us to almsgiving. So in taking away, in taking away what is not essential and basic in our lives,
we now have something to give to other people. So, nag-fasting ka, nag-minimize ka ani, tungod kay gusto nimo nga mag-set aside ka para na kay ikapaambit sa uban. So, dili tungod lang sa tong kaugalingon nga, taguon na ako ni, ugmaan na ako ni bigyan. So, dili sobra, kung dili kabahin sa atong pagkatao. Naiuban, dili mo kaon matag Biyernes, pero ilaha man sa ding taguan, kay ilang bawion, ugma, kay pwede naman mo bulas, pwede naman nga mo kaon og daghan. That's not the point. The very point of fasting and of prayer, almsgiving, is to lead us away from our usual self and to turn away from our self-centered egoism, kanang kita pirmi ang sentro, and anchor ourselves to God and to care for our neighbor. So, talikdan ng kaugalingon aron nga makaatubang sa Dios ug unya makapangalagad sa atong isig katawo. Dili ato ang kaugalingon. Kay most of the time manggod mga kaisuunan, we are self-centered. We are selfish. Masaya ko makuha. Masaya ko ang maganan sa ani. Kay numdum ko atong nasumbong ako ang mama. Atong nagpa-raffle ticket ang radio station na dito sa amuan ang hatag og kuan raffle ticket. Kaya syempre naman tayo mga prizes. Unya pagtan-aw sa dihang nag-deliver sila, gingnan sila nga, wala man gihapon, di ko kadaog. That's not the point. Labi na ko mga raffle ticket, raffle draw for a cause. Tungod kay, kining ato ang kuan, katong atong gihatag, dili tungod ko ano na natin makuha. Kung makadaog ta, plus na. Pero ang imuhang pagpaambit na kinising-kasing, bisan sa ginagmay lang nga amount, you are helping. Nakatabang ka alang sa kaayukan sa uban. So sa ka-proyekto nga maanindot. Sama karon. Kay kung di ba kato mga raffle draw nato kaniadto, kung wala to kang nabay atoy natay na income ato mo tong gi-maintain nato sa radio station. Kay kung wala na ni di na ko nino makitaan karon diha sa madunggan sa TV, makitaan sa TV, sa social media or sa unsa ni sa radyo. Mapalong na ang ato ang ministriya sa media. So, mo kana. And then God's promises. We know that many times we fall and we fail. So, motong mo na to ganiha, mahitungod sa mga tentasyon kanato ug mga mensahe nga gipaabot kanato. Pero sa last part is kanang God's promise. So, nahisgutan nato nga mao ni ato ang mga weakness. And yet God continues to make His promise for all of us. God knows, we know that many times we fall and we fail in life, and most especially in our relationship with God and our neighbor. And yet behind these failures, behind these falls, is the promise of God for all of us, that He will be with us always, that He is ready to forgive us, that He will save from our sins, that He will save us from our sins. It is actually like telling us, I love you no matter what. Kining panahon sa Kwaresma mga kaigsuonan, kanang pahinumdom kini kanato kung unsa kita gihigugma sa Dios. Luyo sa tong pagkamasalaypon, luyo sa tong pagkatingka sa kasing-kasing, pagkagahi og ulo, pagkamakasala, ang Ginoo kanunay nga nagpadayag sa iyang gugma ug padayon nga mi matuto kanato, padayon nga mi hatag og assurance sa ato may tungod sa katumanan sa iyang saad, as long as mubalik kita ngadto kaniya. Mo kinang mensahe ining kanta nga Hosea ato kanong i-play before ta padayon sa katapusan.
kining kanta nga Hosea, mga kaisunan. This song that we have just played, Hosea, entitled Hosea, is one of the Lenten songs based on the words of Prophet Hosea, which explores God's closeness to us in times of temptation and His complete and immediate acceptance of us when we turn and repent our wrongdoings to Him. Invitation sa Ginoo kanato nga mubalik ta ngadto kaniya. Mura bang nagpakimaluoy bitaw siya kanato. Kuan mo anang murag kanang nagpakimaluoy, wala nimo gisugot. Nagpakimaluoy sa imuha, mura bag kita pay giluhuran sa Ginoo. There are also elements in the songs of encouragement and challenge to the congregation kanato not to fight these battles on our own. Ba, ingon ako, daghang tag mga pagsulay sa kinabuhi. Natay mga kapakyasan, natay mga kakulangan. Pero gini nga kanta, murabag gipahinumduman kita sa Ginoo nga ayaw lang ang una na iuban sad ko. Ayaw lang pakigbugno, pagpakigbatok sa mga pagsulay sa kinabuhi, sa mga challenge sa kinabuhi. Ayaw lang pag-inusara. Imbitahasad ang Ginoo diha sa imong paningkamot. Sahay, usa-usa lang, kita lang. No, we can never survive kung kita lang. Dili oy, kung bitaw na nagpakatawa ang Ginoo, aron nga siya ang mabuhat sa buhat sa kaluwasan anang kanato. Because kung kita lang, we can never do it. Murabag naata sa lapok bitaw kanang di ba kanang naisakyanan nga nalubong sa usa ka lapok nga bisag giunsa niya pagkamas sa mo tinuon siya nga mibaba, sa mo tinuon siya nga nalubong. That's the same imagery. That's the imagery nga pwede natong gamiton sa atong sitwasyon isip makasala. We cannot save our own. We need God. Nanginahanglan ta og tabang sa Ginoo. Not to fight these battles on our own, but to choose to fix our eyes on the cross and to live in hope. Magpuyo. Kanunay kitang makafocus diha sa krus ni Kristo, magpuyo kita nga puno sa paglaom and to celebrate forgiveness. Salamat Ginoo sa imuhang gasa sa pagpasaylo. Salamat Ginoo niining kahigayunan nga magbago. When our natural instinct might be to turn away from God and try to fix things on our own. Kung nakasayop bitaw ta, di ba, katong gibuhat nila Adan ug Eva, di ba nga, sa Genesis, sa gibuhat nila, sa dihang nakaamgo sila sa ilahang gibuhat nga sayop, nagtago sila. Buo na ang ato ang kinaiya, ato ang kinaiya sa mga tao. Pag makasayop ta, mo deny ta, mo tago ta, imbis nga ato bangon kini, unya dawato nato ang konsekwensya sa ato ang mga sayop. You don't have to fight the battle. You cannot cure your own. Nanginahanglan kita og tabang, nanginahanglan kita kang Kristo, nanginahanglan kita sa Ginoo nga maoy mutabang kanato aron makalingkawas kita sa mga pagsulay na ato ang nasinatian. Magampo kita. Dear Lord, thank you that you are with us always and that your love is not dependent on what we do. Thank you that we can turn to you today and know the fullness of your love. We pray you'll guard our hearts when we desire to stray from you, and help us to be quick to confess when we put other things before you. Thank you for making forgiveness a reality and displaying your love on this earth. Speak to us in the coming weeks and bring us into a deeper understanding of who you are and what you have done for us. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Daghang salamat.